Mayong gabi o mayong buntag na no, mga orasa inyo makita karon ang kaning usa ka bangga bangga sa motor mura na siya kanang kuan salida no diya sa may Dan Garciang eskina Bayabas, barangay Basak Serikulas. Nag-uwang ni sa barangay Mambari og Basak Serikulas mga super. Ang kaning motor niyo makita karon mo mao ni ang motorcycle. Ikaw na ba boss? Ako na sir. Ikaw si Sir Benji. Asa ka pa ingon boss? Unta na. Asa gikan? Sir. Asa ka gikan? Okay. Nasa pagkaunsa kay na? Diri padong ko siya may padong. So ang ikaw gikan diri? Anak diri. Oh, nya. Bangga. Gusto ka dagan niya? Ako ra gibali mo diri. Gibalin diri. Pero gusto ka dagan nimo? Turo ko siya dinero. Diri ra man dito. Pero ang kaning imong na-encuentro gusto ka dagan. Sa way ko sa turo ko sir. So bawal lang na. Buntog na kayo. Oh. So ang kaning motor diri gibalin diri. Ako na gibali sir. Okay, kasi pangalan mo? Gerald Merida sir. Si Gerald Merida mo ni driver. Ang motor ni mo man eh. Ako na sir. So man ang motor niya no, gikan siya sa Biro Rodriguez no. Ako yang O niya barang naghatod siya agaw. parog sir. Ayaw lang. Tapos kaning yang na-encuentro motor gyapon ni mga super na diri. Oh. Mo ni motor niya usa na siya kakuan Mio. Ang kuan diri ang driver ani mo ni naron diri. Okay man siya. So sir na doon wali gi pabarog tungod kay doon naman goy kanang ko doon naman goy possible nga kaning fracture sa iyang kuan sa iyang tiil sa iyang tuo nga tiil no tuo nga bahang sa tiil kini mo driver kasi pangalan mo sir Joshua Caballero taga sa ka sir Boysan nag-helmet ka sir wa ka mag-helmet na helmet? Si. So mo no. Gipaabot talaga ang mga personnel sa City Ambulance City of Cebu kini maong driver kay dunay fracture no. Aga sitwasyon ko diri. Gawin mo tala mga super mingaw kay dan. Oh. Onya akong mingaw po kay dalapit sa akong likod gibahin. So may encuentro ang pinaka-importante lagi sa drive safety o kanini ang kung doon mga eskina kinahanglan nga muhulong ta o muminor ta para sa nga iwas disgrasya. So mo ni ang sitwasyon ko ni kini nga panagbangga karon kadlaw no mingong dapit sa Dan Garciang eskina Bayabas Sakopa sa barangay Basak Serikulas ning atong Dakbayan sa Sugbo. Atong paabot ang mga personal sa ambulance o Cebu City Transportation personnel o CCTO nga mo cater sa kanig investigation din mo nga bangga nag-cross ang ilang dan kini duha ka motor nga resulta sa pagkaangol kini usa ka driver mga ka super. Inyo ka super Benji Talisik. Mayong buntag mga higala. Oy shout out no si super Ranil Limbagan. Shout out kay Sikay Kayadong. Unya mo ni mga super. Salamat kayo. Og man ba to report madto pa ni Super Lane o Loin Alcorisa mga higala. May buntag. Unya happy Wednesday mga ka-super.